and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. O karon sa sumpay ni naghinapostang sugilanon, mahimo bang kalimtan ang kagahapon? She's down. Animal! Asa sila paigon? Dili bahibog dili ko basayod kung asa sila paigon. Dili bahibog makaligkawas pa sila gikan ako. Nataguan ko nila sa pipila ka tuig. O di na ko busugot pa nga mataguan na usab ko nila pag-usab. Dili na! Murag ba'y kinabuhi sa iring ning duhada. Magkapila na kahigayon ko nila malutsi. Leche! Kung nagtuo mo, nga kung tuan na mo sa layong dapit, di ta mo maabot pwesta sayop mo. Kay tili og tili ko buhulong sa pagkukod ninyo samtang buhi pa ko. It's getting late. Maigo ba kitang oras nga moabot sa airport? Let's go. Mami? I'm okay. Tada. Tigalig mauwahin na unya kita. Wala sumusunod sa iyong opisina si Nisigaron. Lawson ko siya sa ila. Anyway, doon na ko silang bahay. Ihatag ko niya kining bouquet of flowers. I don't care if I'm pushing too much. Apan, gusto kong masayod siya nga bisan unsa tay mahitabo. I'm just right here. Diyan ako tungod sa ilang pinag-anak. May milili na sportahan sa gate. Ang ila ka nagkatabang. Oy, si Deb! Si Ma'am Hinisini mo? Ay, nahala, sir. Wala naman din si Ma'am God. Oh. What do you mean? Wala din Wala siya din mo, puyo? Dago ba na sila puyo ni Larry? At muuban, magkunot to siya nila ni Sir Larry o sa inahan ni Ines laing nason. What? Oh, kanusam ko sila mamalik? Nawala na ba ko mahibalo, sir? Kay murag madugay, matingal ito. Basin ato na sila magpagkasal. Sige. Salamat. Bilar ka sila? Huwag kong sayod na ini. Huwag makahisgot sila rin ako na ini. Leche. Mami? Leche. May problema ka ba? No. Wa. Gusto ka pagkape, tita? I could grab one for you. Yes, please. Okay. Babe, what about you? You want something? Magpalit kog makaon while waiting for our flight. No, thanks. Uban na lang ka. It's okay. Diara ko sa duol, oh. I'll be back. Mm. Si Dave? Hello, Dave? So, bilar ka di ay? Oo. Dinalian. So, kanus mo balik? I don't know. It's for good, maybe. Adto na mo manimuyo? I think so. Dave. I will miss you. Dave. Please, be happy. Ikaw, Sap. Kung magbalipayon ka, then maybe I too will be happy. Dave. Apat kung masayod ko nga gipahila ka gihapon ni Larry, Hennessy. Anaon ta ka. And by the time, kuhaon ta na kagika niya. Ug dili ta na kaibalik pa.
Dave, Ay, pagkilap, please. Ayaw ko pa pati mo hila ka. if only managsama mong gipati ni Larry diri na ako. Ako na unta karon ng labing malipayong babae upan niya, Dave. But I guess I will have to settle na for this. Sa kunoon sa man ang naana mo karon. I just have to give all my best. Aron mahibalik ang kaninyang pagbati diri na ako. Hennessy, Dave, thank you. Thank you alang sa tanan. I'm always here. Masayod ka. Usaling ni mo katawag. O kanhaon ta ka. Bisag asa kapag suo kas kalibutan himutang. Dave. Goodbye for now, Hennessy. Goodbye, Dave. Nganong gipati ko ang tumang kahawang. Human ko mapati ang iyang tingog. Ingon og sa nagpagpili ko nga mopiha ni Dave karon. Ngano? Di ko mahilo na. Kinsa pa'y akong saligad sa pagpagkita kang Lily o Yaya Taling. Di ko mahilo na nga samtag ato ako sa layo tungod nila. Samtag sila gawaston nga nanimuhyo nga malinawon. No! Oh. Mami? Gusto ko baka siguro nga lihukon sa akong tao dinhi ang pagpangita nila ni Tarsila. Tawagan ko pag-usap si Henry. Mami, asa ka? Sa CR. Last call for flight 312 bound to Italy. Gitawag nga itong flight number, Mami. Una na mo, musunod na ko. Pero, ma'am, Di ka ba magkasabot, Larry? Matod ko. Una na mo. Babe, no, pabuto na siya. Nagduda ko sa mga lihok. Leche, makalagot. Dili ko makontak ang numero ni Henry. Ay kung palaguta, Henry. Naguba na akong usa ka cellphone kaganina nga akong kilabay, Leche. Dili mahimog pagkupausap kining usa ko ka cellphone. Tubag ako, oy, animal! babe, gitawag na pag-usab nga itong mga pangan. Di pa ba ta mo sakay? Dili. Naglaing kitingali ang tiya ni Tita Divine. Atod ko sa CR. Agpason ko siya. Ako na isod. CR kini sa mga papay. Okay. Tita? Tita Divine? Tita, are you there? Apli man ang duha ka cubicle. Sawayan ko sa pagtuktok kining usa. Tita! Tita Divine! Ikaw pa kining niya sa sud? Tita, we have to go. Mabiyan na ta sa atong flight. Tita! Unsa man ka, miss, uy? Di man ka maghuwat? Kita ka sirado, magsige kag panuktok. I'm sorry. May gipangita lang ko. Wa si Tita Divine din eh. Pero din siya may paingon ka kanina. Babe? Babe? Oh, si Mami. Wa siya din eh. What? Shit. Dali, pangitaon ta siya sa ubang comfort room nining airport. Dali. Puno tingali ka ganina ug gangita siya glaing comfort room. Inaut-punta nga sakto kasi mong una-una. Hinisi. Kay ngano, babe? Malaing pa bang rason? Aduna. She's into something else, Hinisi. Ug kung mahitabo man nga tinuod kining niya karon sa kung una. Pasaylo lang takos Ginoo. Apan hinihigayon na. Dili ko natabunan pa ang yang daotang binuhatan. Ha? Naglibog ko, Larry. Unsay gibuhat ni Tita? Tawagan ko yung number. The number you have dialed is either unattended or out of Dili ko makontak ang yung numero. Please try your call. Hinisi, let's go. Asa? Gawas din sa airport. And that's it,
the next episodes. Bye!